O maghatag mo og tips karon? Maghatag mi tips karon. Nagatag mi. Oh, Number Pila ka 1. buok inyong tips nga hatag? 5 ra mo Lima. ka buok. Pero insakto kay ni. Sige daw, sugdi daw. Oh, ang number 1 mga kalambo, mo ni siya. Ihilak ra ang tanan og dawata nga wala na siya. So Bert, unsa man ay imong meaning ana? Number 1. Dawata nga nawala na siya. Ug ayaw apasa ang dili para sa imuha. Kana ayaw ninyo apa sa mga kalambo Bisaya. Kaya kana siya nawala na sa inyo, ay ninyo gugura. Tama kayo, tama kayo. Ikaw mo rin masakitan ana. So, mo to ay number 1 na mo sa inyo. Hilak lang. Hilak lang ang tanan. Hangtod sa mawalang kasakit. Mo. Pag makasakit, pag mawalang kasakit, umuo na. Makamupod ka. Makamuhon ka. Number 2. Listahan. Nagre-lista. Number 2, unsa man? Number 2. Sige Bert, basta Bert. Lag-lag na lang. Lingawa ang kaugalingon. Oo. Oh. Kining number 2 mga kalambo, mo ni siya. Una, guys, ilaglaag ra na to para malinaw ang atong kaugalingon. Oo. Para dili ta ma-stress sa atong mga atong gipangbuhat nga kita gibiyaan na taniya. Pero ato lang gyapon lingaw ang atong kaugalingon na to. Kaugalingon para makamupon. So, mao nang maglaag-laag ka. Asa man po ka mulaag? Plaza, magsuri-suroy. Sa Bisa Plaza na sa gyud. kung asaw yun ang imong Plaza sa Butuan City o sa Una-una. Bayugan? Ayaw nang bayugan, grabe kalayo. Sa plaza sa Butuan lang siguro. bisa nasa. Basta uyon sa Kay imong basin una-una. paglaag ni mo, makita pa ka dito. Ayun. Bakit magkalang kita pa ka dito? Nga na, Bert, dapat Di- makakita ka, Bert. Hindi marunong manakit ng puso ng damdamin ng tao. Wala niya akong partner mga kalambo kay ano man. Ano na siya, English, Tagalog. Kabalo siya mag-English. Kunti lang naman. Konti lang naman, tanawa, Tagalog. So partner, Dapat so ganun ano ngayon tayo. ang ikapangatlo nating Oh. tips para sa Ang ikatulong mo mga kalambo, mani siya. Basahan na to kalambo Oh. kay marag gagmay kay mga letra. Oo. Mag-inom-inom ta pero tubig ra. tubig ra. Kay wala man kay kwarta. So mao to. Ang mao to ang ikatulong. Mag-inom-inom ta, tubig ra. Kay wala man gid tay makaipalit kay wa tay kwarta. So mo ni siya, Bert. I-explain ko unsa na siya, Bert. O makatipid pa ka. Iinom-inom pero tubig ra. Ay, wala man kay kwarta. Oo, tama. Lisod po. So, para- wala kay kwarta. Makuan po di mo una-una nga para mawala siya sa imong una-una. No? Oo, Guys, tama. Yun ang pagtubig, hantod sa magbusog, mabuto ni mo tiyan. di limit lang kay Oh, limit lang. delikado. Mura na siya gugma gapon. Oo, nga, Limit. Nga di ka mapasakit. Ayaw ihatag ang tanan. Oo. Kinahanglan magbilin gihapon ka para sa imo ha. Tama gini mo partner mayo kay ni Diba? siya. Oo, tama. Oh, So, number 4. number 4 basa. Ayaw na siya sigiha og Ako na lang mga kala... Saman. Wala, sa ubos mga niyo. Sa ubos na niyo sa mga kalamo. Pasensya kay nga kay. Marag, nahubog sa tubig. Nahubog sa tubig. Nahubog sa tubig. Okay. Ako na lang mga kalambo ang mabasa sa number 4. Asa naman tani? Number 4. Ay! Nahubog ka sa tubig. Nahubog ka sa Sobrang tubig, ka. partner. Oo. Ayaw na sigig stop sa iya. Para di ka masakitan. Napa partner, ay pa ko na una partner. Ayaw sige og pangutana kung kumusta na siya. Dapat wala na kay balita sa iya. Oh, kay Kay una kay balita balita sa siya, masakitan ka. Makadumdum pa Makadumdum ka sa mga makarelate ka sa mga kaagi ninyo. Ang tama. Oh. Di ba, partner? So, di pa Ikaw, ka makamukuan. Oh, di pa ka Kung kamo makamukon. ni kaon mo nagdikdik mo nagkaon mo ginamos, awa na. Wala na, maalala to ni mo lahat. Oh, Di ba? maalala ko, tatakalag yapon. So, mauto, ayaw na sige siya og isto ka kay para dali ra ka makamukon. Oh, Kay kung makamukon. sige Wala siya mo siya makakalambot. una-unaon og sige nimo siya istoon. Oo. Makuan sa imong una-una ba nga kung anong naon sa man to. Di ba? Tama gyud mga kalambo. Tama gyud. Sige ka partner. Yun na, ay gila ka partner. Yun. Kaya ra ni mo, kaya. Kaya ra ni mo makamove on ra ka. Sige. Promise. Sige. Iinom ra ng Na- tubig. Naigo ko partner sa atong mga tips karon ba no?
Oh. Kay Ay, kay broken hearted din na Broken siya. Broken siguro ka partner. ikaw, ako- so ikaw, bago ba ka gibulagan partner? Oh, tapos. Nya ako, bago ko nakauyab. Asa, mangutan ako sa imo. Bago ka nakauyab, ako bago po ko nabuhagan. Oo. Asa magitinuod partner? Murag naglibog na bugto partner. Kuan man gud ni. Oh. Mga kalambo kay Ah. kami tanan sa among mga tips murag ni balik sa amo ba murag ma. Umarag ang mga kalambo. Ang among gipangbasa gyapon, kami ra gyapon nasakitan. Napiktik ni ba? Kini among gipangbasa, murag sakit po sa mong panimuot po Oh, nga. ma. Tuod kami man tuod na basa mga kalambo no, pero kami man po masakitan. Pero Mukha na yung istorya kay inyong na-relate. Oh, Ikan na-relate sa na. inyong experience. Oh. so, asa man ako na nibasa sa number Sige, 5. kay murag di maklaro. I-focus na to ang atong kagulingon para mulambo ta sa atong kinabuhi. Dili ta anik partner, ako na lang partner ha. Dili ta sige i-focus pa sa bang mga babae bitaw nga once na gani mga kalambo nga napasakitan na ta sa mga babae. Isa ra gid ako maingon sa inyo mga kalambo. Move on. So, Para tagay na mag-inom-inom tag tubig. Tubig. Imo rang kaugalingon pero may hunahuna na lang. Unsa man oh, yung paglambo, unsa kaya ang natin hunahuna sa iya. Unsa ang buhaton ugma para mawala to siya sa akong una-una. Ano, mga kalambo. So pagka na ang ilang buhaton, makamukon sila. Kamukon sila. Makamukod sila partner kay siyempre giuna man nilang Kaugalingon. Di ba? Oh, sige ako na mga Advice na. kalambo. Ah, sige. Ako na. naglibog na mo. Sige. Ako na, pati kami naglibog na po siya kagalingon. Kung kasi maguna sa mong duha. O, di ba? So, una sa lahat mga kalambo na Yeah. tira. Ako dahil si Josen Goma from Butuan City, Libertad. So, muna siya mga kalambo. So, ang ako i-advise sa inyo, kining lima nga inyong dunggan nga amo nabasa, mga kalambo, isulod ninyo yun sa utok. Kaya kung gusto ninyo nga makamove on sa inyong uyab, marang nasakitan si ate. Marang na nasakitan. Nagtalik. Oh, ninuktok. Marang naigo po siya mga kalambo. No? Oo. So, mo ni siya ang among Dili gipangbasa lang sa... sa ngayon niya kitara. Oh, napoy nasakitan. Napagbasin si ikaw. Oh, basi Bago nito. ka nakauyab, Oh. tapos bago ka gibulagan. Oh, tapos ayaw pag una-una nga bago ka gibulagan. Una-una si mong kagalingon, oh bago ka gibulagan. Linawa ang imong Lingon kaugalingon. sa nako, inom na kong tubig daghan. Oh, di ba? Kaya wa man kay Sama kwarta. ni, oh. Kaya wala may kwarta. Kuha tayo makainom mag mga alcohol. Tubig lang yun. Oh. Pwede So, naman alcohol yung imnon, kanang alcohol sa kuan. Oh, kanang Amo, pan. di- Spray, oh. Oh, yun da, di ba? Na yung mga effects, oh, di ba? Oh. Shoutout din ako, Kent Oceres and Era Oceres. The family Oceres na lang, guys. Yagas family. Hi everyone, taga Masaw dia. Ay, sana all. Kita ta Sunday, guys. Oh, nya ang among pan, ang among ka-partner, ang mga kauban ako sa Lambo Bisaya. oh, sa among first nga vlog karon ang Lambo Bisaya na mo. Thank you so much sa imo. Eto nga kung dili mo subscribe di ninyo man ninyo na video, guys. Nara sa inyo, ang pinakauna mga kalambo. Kung once nga gibuwagan na mo, ayun na siya gupura kalambo. Ayun na Ay dili man siya para sa imong mga lambo. Di, tama ka Partner. mga partner, tama ka partner. Dili di siya para sa imo. Kay- Mangita gi sa glain. Nga para Diba? sa iya. ha? Ang ikaduha na kong i-advise. Una, ikaduha dahil, sorry. Ang Ikalima. ikaduha, asa, umana na kalima. Ang ikaduha, partner, ang ako i-advise sa mga kalambo na to, para ma-condition to. Kaya ang ipangbasa dire, 1 to 5, dapat mauna-unaan ninyo ni. Kaya mabutang man ni sa screen kung unsa ni ang mga question dire ipambutang. Number 1 to number 5, Kay dili diba? dili karon nga kita ra nga Oo. na kuha na ni partner kay dagan. Dagan, Dagan actually, kayo. mga kalambo, Mga dagan ang kalambo mga nga tao, to. dagan mga tao, mga kalambo na nasakitan. Dili lang kita Dili duha. lang kita. Oo. Kabalo ko, nasakitan mo. Kana Kana sunod ng tao sa tao. Kana ng tao ka, shoot ko, nasakitan ka. Nasakitan. Oh, Bago kunsa magilak, ipangulagan. kunsa magilak, partner. Duha ta partner, 1 2 3. Ana ra partner. Pero kain ko pag wapoy maghilag Unsa man, partner. Ben? Unsa man? Di, mag Kita gid siya, magpakita nga. Magpakita po siguro ka maghilak, nga napaka-feeling sa'yo, unsa man partner, pagtaro. taro maghilag. Magtaro maghilak.
So, Mas maura to. so mga kapartner, mora ito ang among Mga tips para sa lima gipang. kabuok among tips nga ihatag sa inyo. O makabalo mo nga, giun sa puno yung papasakit sa mga babae. So mga kato, mga kalambo, Ayag kalimti. ayaw kaninte. Lambo, Bisaya. Yan! Don't forget i-subscribe niyo ang atong Lambo Bisaya. Bisaya. Tapos, ayag kalimuti. I-follow. Oh, So, i-like. at i-share. I-share sa mga. Comment mga- para shoutout to, shoutout. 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 Dire mga kalambo, dire gid makita ang atong mga viewers dire sa shoutout. Kung gusto niyo magpa-shoutout guys, Comment lang po kayo, guys. i-comment ni kining karon nga video. Humanan niyo ni Oh, mga kalambo. kumplituhon po nilang partner. Kung Oh. taga-asa sila, Oh, asa tama. sila nga. Kung asa ka nasakitan, ano ba yan? Ano ba? Para So mga to guys, don't forget to subscribe niyo ang Subscribe. among Lambo Bisaya. Tap.